You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen to two millennials rant and dish out unsolicited advice like it's our full-time job. Yes, hello mga kaibigan. Welcome to episode 130 sa Dili Ni Advice. Hello. Welcome to Sugilanon. What's up, everybody? What's our topic for today? Ikaw magbasa na unsa na siya. Ikaw ma-introduce, kaya ako may magbasa. Introduce ni mo. Sige, ang story na to karon kay about sa kanang mag-asawa nga maglisod og anak. Guys, naslay fertility issues. So, the husband is asking his brother to sleep with his wife to get pregnant. Ay, nag-spoiler na ka. Ako may basa ang at part. Sige, basa ha. Go. Story time. Mag-asawang hindi Uy, magkaanak. Taysa. I-shout out sa to si Nichelle. Actually, gipost yun niya sa iyahang wall. Ay, di ay ba? Sa iyahang wall, then gi-share niya sa group. Ay, okay. Sige, nagets na nako. Kanang Okay. Salamat kaayo ni Shell sa pag-share ani nga story kanato. We Salamat kayo. appreciate it because sometimes we just run out of ideas. Oo, mo ni siya ang ginaingon nga mangayo rami ninyo og hinabang. Maluoy mo, ma'am, sir. Hoy, Maloy mo, ma'am, sir. kuan ba yan ni kaning Sige, Tagalog Tagalog ba? panghuy. Ambot nga no ingon anak ko. Hoy, sige na, basahan na. Tagalog ni siya. Pero dili na ta mag-translate. Uy, luoy po na to ang mga Tagalog listeners. Hello, Tagalog listeners. Paminaw lang Nadi day gihapon Tagalog mo. listeners. Naoy, Ba day naoy. Tagalog listeners? Oo, naoy. Nadi ayo. Naoy. Sige, Nag-learn og Bisaya. Na. Ay, as in. Oh, sige, go. Or ganahan lang gid sila sa ato. Ang ano man day. They don't have to learn Bisaya. Ganahan lang gid day sila sa ato. Malay nimo. 'Di ba? Salamat kaayo. O sige. Diretso na nato nigbasa. It's a Tagalog story. Mag-asawang hindi magkaanak dahil si lalaki ay may problema. Dumating sa punto na si lalaki ay nakiusap sa kapatid niyang lalaki upang mabigyang katuparan ang pangarap ng kanyang asawa na mabuntis at magkaanak. Magsisiping sila, si kapatid na lalaki at ang misis niya. Isang beses para mabuntis si babae. Ngunit si babae ay hindi sumang-ayon sa kagustuhan ng kanyang mister dahil hindi niya kaya ang pakiusap nito. Ayaw niyang magkasala sa mata ng tao at ng Diyos. Ikaw, kaya mo bang gawin niyon? Comment down below. Nya, mo Tama to man si guys. Mrs. Oh, Tama man si Mrs. Murag ka ng extreme kayo ni nga solusyon ba? dili ta. Extremist ni siya. Mm. Borderline crime na. Isn't it a crime Borderline. though? Adultery. Borderline lang. Kuan ba murag ka ng selfish reasons kayo? Is it really that important to get pregnant and have a child? Did the child request? Nag-request ba di siya? Nga ianak siya. Mao gani no. Kung dili good mo magkaanak ayo pugsa nganong kinahanglan man nga ang brother luod oy. Isn't that disgusting? Disgusting kaayo. Luod siya guys. L-U-O-D or depende. L-O-O-D. Oo, napoy L-O-U-D. L-O-U-D. Luod. Ay, oo. Naapoy L-U-U-D. Luod. Luod. Oo. O ya, mo Mo na na siya ikuan guys. diha. Luod kaayo siya kay ngano. Isipagod, ikaw daw, balihon na tong sitwasyon. Ay lain siya balihon. Nga nang balihon man. Unsaon pagbali? Di ba, kung ang lalaki i-request nga makigsiping sa babae, sa sister, para magkaanak. Feeling na ko, Dili siya mo sugot. Ha? no. What I mean is, a man's mind is different. Like, kita mga babae mo, yung tag, dili na to kaya luod. Ew. Pero basig na ubang lalaki, na fantasy. Ay, kay Na ay, mo judge na unta ko mo. Ingon pa unta ko kasagaran lalaki kay kuan. Di na lang ko mo judge. Di na lang ako ipadayon akong thought. na fantasy nga mag-neo. Sister wives.
Ay, Ano ba? okay, sige. Basta, muna ni gateway nanto. Gateway to siya, Kring. It's it's a door to opportunities where my wife would eventually say yes to sister wives. Dili ta ana. Because a man's mind is different, Kring. Ang ihaga niyang mister ang ang nag-open ani nga suggestion. Because his mind is different. I'm not saying kanang tanan lalaking anino. Pero lahi gyud og utok. Lahi utok. Dili siya pwede. Dili ko ganahan nga mao ni ang naisip niya nga solusyon. Nganong kinahanglan man, dili man ni kailangan. Dili na kailangan. O kung mo kutahay o nisugot ang babae. Let's say a scenario where the girl or the wife agreed to this arrangement. Pagdako sa bata, unsang klaseng complication na po ng inyong istorya sa iya ha. So okay lang ni like anak. So ang ako uncle, ang akong papa because it's okay to do this. Ana ba? So unsa na po nga degenerate ang inyong ginaris? Lain siya. Mao ni diri mo gikan ang domino effect na kung asa pwede ra di ay nga ang imuhang parents kay dili ang imuhang biological parents kay dili ang imuhang parents. Pwede ba di na? Pwede daw na kay gibuhat man nila. So murag mag-create og kanang disgusting na saan ba di pag-explain? Ang bata magdako siya thinking that this is okay, this is normal. I can ask my brother or my wife's sister to sleep with me so that we can get pregnant or something. Pwede po niya i-advise sa laing tao. Na siya nag-struggle na friend na dili mi magkaanak sa ako ang mister sa man ni get your brother to sleep with her or get your wife's sister to sleep with you, mga anak ng mga advice because the child is thinking na okay ra na because I am a product of this of this family. Ano siya? Dili ta ana. Dili po na ako ma-imagine ba. Dili na ko gusto imagine nun. Ha? So, never mind. Consider yourself denied. I cannot even begin to imagine the wife's feeling of kanang kutahay i-force. Ay, Di na ko ma-imagine. What if kanang unsa gani ng date rape drug, di ba? Date rape drug. Na yung mga ana, di ba? And then you lose consciousness. And then they would do the bad deed. So, okay ra na, guys. It's Dili na crime. okay, oy. It's a crime. Dili. It's a crime. Crime to siya. Dili ta ana. Wala ko niingog dili na crime. Niingon ko og dili ta ana. Namang gule NC. So, Ay, oo. hoy, nganong kani ang ilahang solusyon? Napa may laing solusyon? Pwede man mo mag-adapt. Bitaw. O saan mo yung daily advice? O saan yung daily advice? Ilista. Una sa tanan, pwede man mo mag-adapt. Pwede. Kung dili mo gusto mag-adapt, kung gusto ninyo inyong sariling blood and tears, inyong sariling DNA and genes, Mm. Wala na. Naghang na siya. Naghang loading. Na AI. kanang naama na. You insert another man's semen with a turkey baster. Tama mali. Some people would do that, yes. Jane the Virgin ba? Pero, Uy, Jane the Virgin. the version? Jane the Virgin. Oo, pero si Jane the Virgin, it was with the guidance of the gynecologist, mampod. The accidental guidance of the gynecologist. Naapoy scene sa Jane the Virgin nga siya lang. Dili si Jane. Ang katungkuan ba? Ang katong CEO ang katong pares ni Justin Baldoni ba? Ang katong check na katong babae ba? Mm. Siya lang ang nag-insert sa iyang kaugalingon with a turkey baster. Oo. Kay para mabuntis pod siya sa sperm nagi-freeze ni Justin Baldoni. Oo. I remember that scene. Yes. So you use a turkey baster or a syringe.
Pwede man, di man kailangan turkey Lain baster. na po sa syringe eh. Lain na po sa syringe. Pwede syringe kay para medical grade. It's sterile. So, whose sperm is it you're talking about here? Kung kinsa tong gusto mag-donate, kay para walay pagsisiping na mahitabo. Unsay Tagalog sa Bisaya sa pagsisiping. Di po taan ng vulgar words. Kanang naay, Gerger Nation. wala tay laing term sa sa Gerger. Lain na po doy. Wala na ba day lain? Alam nga, inon na to tong IYOT. Lain na to. Dili ba? Kana I'm looking for like a PG term. Gerger is PG. Okay, whatever. Kanang pero kung mag-turkey baster mo or kung mag-inject lang mo via syringe, pwede man nga masking kinsa na inyuhang mapilian. Masking kinsa na mapili ninyong duha. Of course, with the consent of everybody. You The too. donator. The donator, the wife, and the husband. You three di ay. Diba? Everybody's consent should be there. Pero in this case, nga dili man di ay sugot ang wife, usa pa may ipugos ana. Kaluod. Speaking of kuan, kanang magkapatid. Kanang sinishare siya ana-ana ang laing term. Tama, ana-ana. PG kayo. PG, ana-ana. Ana-ana. Ganon. Mag-ana-ana. Maganon. Pwede. PG kayo. So friendly. Like that, Speaking like that. of kuan kanang magkapatid, kay nang lako mininaknak, so gion na mo ang kanang head unit sa car. Pag on niya, naka-radio de siya, default radio. Timing kayo nga, kanang drama sa hapon. Drama sa hapon siya. Ay, kanang sa brigada. Ay, umbot ko na Yes. brigada, ana. Brigada yata na, brigada. Oo. Drama sa hapon. Hubog kayong lalaki siya. Grabe yung hubugan ako. Muli na balay. Muli na siya balay. Paguli niya balay. Gani, ang akong asawa, naligo. Gani, di ko kagwanta. Gitanon niya, gisilip niya. Lain kayo, gistok niya. Gistok niya Ano yung sariling asawa. Yes, gipiping tom niya. Gipiping tom niya yung sariling asawa. Yes, pag lamian yun kani nga akong asawa. Niya, di na ko agwanta. Sige, may katawa sa kanan kay kanang explicit content gid kayo siya kring kanang dili gid siya. Why is this allowed to be aired on the radio when everybody can hear it? Everybody in the public, even the 2-year-old children. Ana good. Pero anyway, wa tay mahimo kay naka-air man jud to sa radyo. So ako lang gi-story sa inyo ha. Moto, di na ko kagwanta. Gabrihan niya ang portahan sa CR. Gabrihan niya. Di na anak ko, di na ko kagwanta. Niya ang mga tingog niya ang babae. Load kayo. Unsa man na? Rated SPG man na. Niya. Moto. Nakagawas na yun. Manara daw siya. Ay, nahuman na siya. Nahuman na siya. Higda siya sa katri. Niya, nisulod sa kwarto. Niya, siyempre, ang inang CR, siguro marag naasa sulod sa kwarto, pero naay nisulod sa kwarto. Siya nga, niabot na day ka, mahal? Ni Ana, ang iyang wife dito. Ay, Ang hala. niabot. Ay, hala si Kinsa di ito. Ang nasa CR. Na-twist. Kay ang igsuon din niya nga babae, ang nasa CR. Kay Kinsang igsuon. Sa babae. Ay. Lain na po kung sa lalaki may gago. Di na ko kadawat. Dili na. Never na maminaw sa radyo. Never na maminaw sa radyo. Ay, kaluudan ninyo. Pero anyway, moto ang netabo. Moto ang twist. Kring. Ay, ang twist pa dira. Kay nisugot ra po ang babae nga nasa CR. Mao gani, nag-ungol-ungol na po siya. Nagano'n na po siya lami. May itukoon. Ito ka ang kuha ng voice actor o ang voice actress.
Na uncomfortable na ko na minaw, so moto giona na mo ang music. Nagpa-play na ko og kuan. Nagpa-play na mig music May gani sa na, Bluetooth. may gani na abtan ninyo ang twist. Nakasugakod mo hantod sa twist. Oo, nakasugakod mi hantod sa twist. Oo. Hala no. Nya tapos kabalo ba ka unsay joy pinaka-twist diri? Asa man? Ni ana sinaknak, okay na ka, si Nathaniel Blanc. Ay, tama di, I know. Imong bana? Oo, ni ana siya nga. Pwede gyud na mahitabo ba kay kana kung mahubog ka ma kanang dili nakakakita. Ala oy. Mao ba? Luod na oy. Uy Nathaniel, luod kayo ka. Hoy. Pero ni-agree man ko sa iya ha. Ay. Ni-agree ko sa iya nga no. Oo nga naman. Dili ang ihang pasabot kay katong na blackout drunk jud ang bana. Kay nakatry naman jud ko blackout drunk ring. Dili pa gyud na sa unang panahon tong bata pa ko. Recently lang na siya. Ay, mao ba? Kano sa man nahitabo? Basta katong friend nako nag-inom silang balay niya. Basta ni tingala na lang ko nakauli na kog balay ana god. Naay mga moment na yung ana gyud. It's true. Ay, naka-experience man Mag-blackout po yun ko. Ana, fun fact, I have experienced those. Nakauli na po kog balay. Because I have good friends who take care of me. Mara to. Napo ko experience ko na another blackout drunk kanang kuan kanang kami ni Duan. Kailan kan Duan? Ay, Duan ba? yes. Oh, nag-inom mi pero daghan mi nag-inom tapos si Duan is an LGBTQ person. Mm. Kamo na magtagna asa siya dito sa L, sa G, sa B, sa T, sa Q. Basta si Duan siya. Anyway, nag-inom, daghan kay mi nag-inom niya na hubog na kay kustan ng kalibutan jud na di na jud ko nimo mastorya. Natulog ko sa katre kay kuan man gud to kanang murag resort ba na higdaanan. Mm. Unya si Duan po na blackout drunk po siya, natug po siya sa higdaanan, nagtapad mi. And then mga around 2 a.m. gipukaw ko niya, ano siya na, Ling, sinaknak ba? Sige tawag, gitubag na ako, nasuko siya sa ako Ala ka no. Oh my gosh. Nakasabaan si Duan, suko kayo sinaknak. Gani, nakasabaan si Duan. Oh, nagpanik na mini uli ko mo to. Nag-away mininaknak pag-abot sa balay. Pero sige, kung suka ba, away nagasuka ana. Ning ana na mga moments. Dili pod ko gusto ingon ana na mahubog na padulong sa away. I just want something in good fun. Di katong recent na ko na blackout moment, wala may nag-away. In fact, nasige siya katawa. Kay siya may nag-alaga sa kuha. Siyang nag-take care, siyang nagsundo sa kuha dito, siya ang naghatod sa balay, etc. So, That's nice. okay lang to. Pero katumang kung nag-away mi, that was several years ago. Kay, wala magud siya ato. Dili siya kuyog. So, worried siya. Worried. Worried siya. Ay, kay wala na ka nakakontakt niya, kay naubog naman ka. Mao gani na na blackout na gani, so wala na jud. Pero in the case of the radio drama sa hapon, dili ko mutuo nga blackout drunk siya. Kay makapiping tom pa man siya. Gidahilan niya iyang kahubog, is that what you're saying? Yes. I can't really I can't like relate to that. Kay wala pa man hinuon ako na experience na kanang doing something that kanang wala kakabalo sa imong ginabuhat ba? Sa bagay, kung blackout drunk ka, wala naman siguro kakabalo sa imong ginabuhat. Pero sa ako ang experience, pag mahubog ko, kabalo pa ko sa akong ginabuhat. Like, I know dili I'm to having blackout fun. drunk. So, dili na. Okay. Dili pa to blackout drunk. Okay. Kanang na kay mga time na dili ma-remember. Like, from that place to that place, naabot ka dito, and you're not sure what happened between those times mo nang blackout drunk siguro. Okay. So, you don't believe this man is blackout? Okay, nakapiping tom pa man siya. Nagka-stress tuloy pag siya sa sarili, sa drama sa hapon. Ano siya na, akong asawa, naligo, di ko kaagwanta. Ano siya? Ngano yung ana man gyud ang tingog? Ngano man siya? Ngano yung ana man? Pangarap ko na ko maging voice actor sa una, but if that's what I'm gonna voice act,
No sir, ma'am. No ma'am, sir. We are voice actors now in this podcast. Ay, mo We ba? can. Come on. Let's try it. Let's try it. Let's try it. Na may latency. Ako, sige lang mo, anak ko. Usay buhato na ako. Matabangan ba ko nimo, Sister Nancy? Matabangan ba ko nimo sa request sa akong banang gusto ko no niya nga. Mag-ana-ana ko numi sa iyahang igsuon nga laki, iyang manghod. Kay aron mabuntis ko no ko, kay ingna na siya sa doktor nga siya ko no ang problema o dili ko no siya makabuntis kanako. Unsay mo maingon, Sister Nancy? Sister Linda. Maluoy yun ko nimo. Ano sister man ko? Minyo na si sister. Di. Ako lang di ang sister. Ako lang di ang sister. Nangayo kog tabang sa sister. O, sige. Ako ang minyo. Go. Linda. Kini ang ako ang matambag kanimo. Ginabawal na sa Ginoo ang makigdulog sa uban. Sa ubang lalaki nga dili nimo bana. Dili ka na ginatugutan sa Ginoo. Atong makaluloy ang Ginoo. Dili ka na ginatugutan. Ang ako pa nimo. Moadto kita kang Father Joseph. O para mga yoog pray over kaninyong duha sa imong bana. Para dili na niya i-suggest kanimo. Salamat, Sister Nancy. Ako di si Father Joseph. Ay, abi na kung ikaw ang Oo. bana. Ako si Father Joseph lang gihapon. Sige. Ikaw ang bana. Sige. Ako bana day ko bana. Sige. Oo. Sister, usa ni mong gitambag sa akong misis. Nga, nakaplano na ra ba mi sa akong manghod nga laki? Usa kini mong gitambag niya nga nung dili na kuno siya mosugot. Usa ang imo ang brainwashing kaniya. Kay balo ka dong. Dodong Hector. Dili ka na maayo ang imong gisuggest mo nang diri si Father Joseph ang ako ang gipangayog og pray over. Father Joseph, mao kini si Hector og si Linda. Hector og Linda. Kamundo ba? Dali ka mo duha o pagluhod ka mo dira sa bangko. Pag atubang ka mo sa estatwa sa ato ang Ginoo. O kita magampo kita. Na dili na kini ninyo isuggest sa usag-usa. Dili kini ninyo buhaton. Magpray kita. Amen. Tama na kay basig ma-blasphemy na to. Uy, pero tama man tong mga tambag. Dili man na blasphemy. Tama man mga tambag ni Father Joseph o ni Sister Nancy. Kang Linda o Hector. Unsa di ay? Tama man to tanan. Dili. So, dili ka na pwede, ha, Hector? Dili na pwede. Ayaw pug sa silinda. Mao na to. Dapat dili gyud na buhaton sa tanan. Masking kinsa. Oh. Na unless gyud kung kamong tulo excited kaayo, hala sige buhatan ninyo. Oy, pwede. Kung ganahan mo, if you're consenting adults, why not? Go right ahead. But, Gani. clearly, Gani, in this case, dili man siya gusto si babay. Dili man siya gusto. Kung ang ako alam kung consenting adults ingon ni Kring kay consenting adults mong tolo, ni excited mong tolo, buhatan ninyo, wala problema. But I'm just saying that if one of you is not okay to do it, then do not ever do it. Even if one of you disagrees, or even just a hint of doubt lang, sure na ni. A hint of, Dili dyan na siya sure. bisan lalay gamayng hint of hesitation. May I help you? Dili Oo. gyapon pwede. Ayaw. Kay basig
in the years to come na dako ng bata magmahay jud mo. Kay there's someone that has hesitation, may I help you? 'Di ba? Oo. Pero kung kamong tanan okay jud, excited mo murag si Neo ug ang iyang 4 girlfriends. 4 ba or 3? Ay bahala na, it doesn't matter. It doesn't matter. It's more Basta, than 2. multiple. Oo. Kung kana ing ana, makatawa ko sa katong interview niya, nagstorya na bata about ana. Wala pa. Katong bago ni mong gipost. Oo, ang recent interview ni Neo, gi-interview siya sa isa ka talk show. Murag gipangutana siya, unsay plano ninyo sa 2026 Valentine's? Oo, gipangutan na siya sa Valentine's. Yes, tas yana siya na, sa Bisayaon lang nako ha. Ana siya nga, syempre, each of the girls will receive gifts from me according to what I think they are expecting me to give them or what I think they want to receive. Ingon ka, Ano Bisayaon ba? nimo. So, ay, sorry. So, kutay ang gi-expect sa babae. Kay, I want like a ring, I want like a diamond ring, I'm a wedding. Ana! Kato daw yung ihatag niya. Katong isa I can buy myself flowers. Oh, flowers ang ihatag. So, lain-lain daw, according sa preference, di ba? Pero, nakatawa ko ana siya, pero we have to sit down and talk and meet and agree to a place where we can all go. So, mag-sync sila, mag-meeting sila. Kung asa sila mo ato sa Valentine's, nga kuyog silang 5 or 4. Oh, kay dungan silang tanan on Valentine's Day. Dili isa-isa, guys. Dili. Mag-meeting sila, kay mag-isahon ra nilang celebration. Mo lang nakakuan diha. Mao na siya. Mo tong okay raman sa ilaha. How exciting. Para kang Neo, exciting na siya. 'Di ba? Oo. So kamo kung mga playboy gyud mo, kanang di gyud mo ganahan mag-settle down, you don't want commitment to one person, you want commitment to all persons. Dapat inyong inspiration si Neo because he's not stepping on anybody's dignity or anything. Okay, consenting siya. adults man ang mga babae, ni sugot raman sila ani. Yes. 'Di ba? Nya gwapo pud nga gi-publicize na niya daan nga ing ani akong situation guys para dili siya ma-PDD in the future ba. Nga basig ka ng private good kayo ang ilang relationship kray niya. Sila lang 5 nakabalo and in the future kay kanang kasuhan na siya sa babae kay for ay ani ginakuan mi ni Neo, force us to kana mag-ana-ana with each other na mga anak na mga accusations in the future. Hala, no. I can see it. I can foresee it. Dapat murag wise jud ang ginabuhat karon ni Neo nga kanang i-publicize na to ni. You're all consenting adults. You all agreed. Kay daghan kay ebidensya sa internet, guys. Daghan kay ebidensya. Di wala joy maka-accuse kang Neo of any forcing kay wala joy na force. Wala na force diri. In fact, ni-believe ko niya. Kay nga no, he does not have a relationship with one person. He has a relationship with all of them at once. Gani. They have a whole relationship all together. Tapos, Mo na Dili. yang gi-explain kring. mao gani no. Mo na yang ano siya, let me quote him. Ano siya, I don't have 4 relationships. I have 1 relationship with 4 people. Ano siya? Oo. Quotable quotes. Unya, ang katong interviewer, ana siya, isn't that a hard work? Kay, di ba, lahi-lahi man na yung gifts sa Valentine's Day according to their personality. Anang interviewer, isn't that like hard work na kanang kailangan jud mo i-figure out isa-isahon? Ana siya, I like doing the hard work. Basta, something along those lines. So, ganahan gyud siya mag-effort jud. So, kung ikaw, Neo, maka-effort ka sa multiple women, unsa na lang kaha ang imuhang one and only bana, maka-effort ka dapat na sa imuha, walay excuses. Happy na ba Valentine's? Bitaw no. Kung si Neo kaya niya pagsabayin,
idungan ang upat ka babae or tulo, nakalimot na gyud ko ay basta multiple. Kung kaya niya to, dapat imong bana walay excuse. Kay isa ramang ka. Ikaw ra isa, kinahanglan all out siya sa Valentine's. Bisag dili good Valentine's, all out siya sa imo, ha? You know? All out. Oo, correct. All out good. All out war. All out war. All out effort. Gani. Dili na takotob, guys. Sige. Goodbye, guys. Nakay script. To send your stories, go to our website, diliniadvice.com, and fill in the form. Dili kinahanglan nga story ninyo. Pwede ra pod mo mag-post og story sa atong Facebook group. Dili ni advice para sa gibuhat ni Michelle ang to ang bagong producer karong adlaw. Ang kaning 47 episode. Na nakay bagong job title ni Shell, producer naka. Og also, bisan dili ninyo story. Story sa laing tao. I-send sa mo. Pwede mo mag-send sa message sa page. Pwede. Pwede pod. Pwede eh. Everywhere you go. Yep. So, muna ni ang Bizd Academy. Bizd Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. And the word is sabak. Unsa ning sabak? In Bisaya everyday conversation, sabak also means to sit on someone's lap or to let someone sit on your lap. This is different from lingkod, to sit, because sabak specifically means sitting on a person, not on a chair. Bitaw no? So lingkod is to sit on a chair or something, or on a sitting furniture. Lingkod. Sabak is to sit on someone's lap. Example sentence, ganahan ka mo sabak nako samtang nagtanaw og si Lida. Kagilok. Gilok daw, guys. Ana si Kringkay. Do you want to So, in sit English, on my lap while we watch a movie? Gani kuan siya, uncomfortable na siya. Oo, uncomfortable na siya. I'd rather sit on a couch comfortably. Pero fun fact for you guys, kaning lingkod, 'di ba, mag-sit ka on a surface, 'di ba, or a furniture or a chair, 'di ba? Pero sa Tagalog ang lingkod lahi og meaning. Ang lingkod kay it means to serve. Yes, tama. Mao na ang meaning sa lingkod sa Tagalog. To lingkod is to serve. Ano ang maipaglilingkod ko sa inyo is, what can I do for you? Ana. Or how can I help you? Ana, may I help you? Ana, may ana good. Ay, no. Nyamora to, guys. So, unsa may masulti ninyo? Unsay aw? Wala man. Aw. Unsa may masulti ninyo, ani? Kamo, dili na ta mag-poll, ani, kay diretso naman ang kuan, diretso naman ang, this is not something that you would disagree us on. Dili ko musugot na naay mag-disagree sa ato. So, dili na ta kailangan og poll. Unsay masulti ninyo, ani, pag-comment mo sa Spotify, sa YouTube, or sa Facebook. Wait lang, before ta mahuman, sinishal na siya apas nga comment. Ano siya, another example sentence. Ano siya, sabak sa jeep, aron makasakay pang uban, labi na mga bata. Tama na siya. Ay, kanang sa jeep, pagguot na, isabaki ang bata. Pero, sir, hello, excuse me, gibayaran ako niya ako ang bata. Gibayaran ako. Nako yung mga linya nga yung gibayaran ng bata. Maldita kayo. Naganito ka sa anak siya, bayaran ng bata, ma'am, anak ko, humana! Nakakahinom daw. Ay, ni anak ka? Ni anak ko, humana. Ni anak ko, humana. Humana? Dili. Abi na ko yung ato dyan na tone. Dili. Anak ko pag-salti, humana. Ana. Ay, may gani. Diling gani nara. Gani, no. Gani. Mura ka tong, ay na lang, di makaka-relate. Unsa man? Ka-relate ko. Sige daw, basi maka-relate ko. Dili lagi kay abot siya sa among game. Kanang naay migration among game, meaning if you want to move to another state, to another server, you can. Pero murag mo apply ka sa president kay each state na ay president, 'di ba? And then at the time
katong migration, o kuya kay among game. Katong time nga migration, ang president gi-interview ko niya. Ana siya nga, dili one-on-one interview Zoom, sa chat, Discord man to. Ana siya na, ano po ba ang percentage niyo sa alliance recognition? It's a research. So in simple terms, gipangutanan niya kung unsa na daw ang percentage sa kadto nga research. Nya more nahilasan ko like dili na day requirements for kada. So akong gitubag siya is 100% matagal na anak ko. Mo na akong giingon na more nahilasan man gud ko, and then I didn't migrate there. Kay naglagot ko sa iya ha. Wala may nag-migrate dito. I was carrying 15 people with me sa migration. And then I didn't migrate there. And then morag nagsakit ilang dughan because they needed people, and then we didn't go there. We went to another state. Oh, bitaw, it goes both ways. Kung dili mi ganahan ninyo, dapat it goes both ways. Dili mi ganahan sa inyo, so we're not gonna go there. Oh, ana. Tama gyud. Unya, mora to, guys. Kung nalingaw mo, consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-follow or subscribe na lang pud para ma-notify mo sa among latest episodes. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa imong paboritong podcast app. Dili ni Advice. Kung naamoy mga istorya, topic requests o pangutana, send them in. For submissions, ads, sponsorships ug uban pa, ato lang sa among website diliniadvice.com. Kung ganahan mo mo-donate, whether one-off or monthly, nami QR code sa GCash ug coffee.com diha sa website. Napobi mga baligya nga merch sa among store. Just go to diliniadvice.com and click the store tab up top. O nya, maura to, guys. Daghang salamat sa inyong suporta. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart. Bye, everybody. Bye!